my loves. Bibo kay sila dito. Nagpa-games na sila og sugod. Pero oh, tapok na sila. Muduol mi dito mga my loves, muduol. Mutanaw mi kalingawan ari. Ari mi ari mga my loves. Bibo kay sila ari, bibo. Mang maritis ta di ari, mang maritis. Tanaw ta sa ilang mga pag-games diri sa among barangay. Every year gina siya mga my loves. Kada tuig, kada San Juan. Silang dulat. Bibo kay sila. Nga pa sige kaday. Ha? Tanaw mi diri og kalingawan mga my loves. Tia, Tia. I may live. Kanina na dire. Mong ninang na dira. Init kay mga my loves ako mga kauban ari na unsa naman niyo. Uy. Siya nakakuha sa bibe. Anak ni Pangamong. Anak ni? Pangamong. Pangamong. Carlo ba? Ay mo ba? Oo. Napundo na siya, ilabay magbibis. Dito pa. Ilabay niya pambibis. Ang butang na nila, ipang butang na at mga itlog. Ano kakuha na si Arki? Ah, tulo? Tulo na yan nakuha. Ano? Oh, tulo. Arki. Nasa layo. Si Jumare. Dala kong bilya. Uli na kainit kaayo dito. Ah. Uli na kaday. Ikapoy ka? Hoy, nangaway. Ah.